naman mo. Mama, nang sudan, tao! Kao na diha! Mag-inarti man ka! Kanya ba? Oh! Ay. Magnitam naglain! Iyong! Kaya mga una mo. Oh, lagi niya na. Kuya sa kuya. Agoy, kaong ng cellphone rong mumalingaw diha ron. Papuyo mo. Dili, oh. Mga. Ako ay, so kuning kutsara simba-ba ron mag-inuwi ka. Nanainit. Dili, oh. Rakrak. Tubig. Oh, ano. Mga. Optiang, bamang sinday. Sus, ang sipon. Sarong lang. Dili, oh. Okay. Kita ka. Ako nita guys. Hangkot. Dili, hindi na ba ninyo eh? Dili mo, bis? Nga! Guys. Steve, ayaw ko pala butang. Kuan, nabakba ninyo, bis. Dugo ninyo bakba nung. Baka mo nga. Nanate, lamit ng pamala. Pero para ninyo kuan, pastak mo yung mayo mo. Asam sa kaari ka din. Ako nga nagkaunay. Nagigang nga lagi na. Gamay-gamay yun. Ya, sokol pa mo na. Ha? Sokol pa kanan na kayo. Punay pa, Chem. Ge. 12 limit mo ko no. 12 limit. Nanate, bidyuhan pa mo. Kanya na ka sa binisa. Suko ni ko. Dili na gagoy. Dili na mo. Binago na lang. Talang tubig oh. Yung ipa dinan ako nimong tubig. Ha? Ako. Dili. Abe, wala na ko gipa. Ato kang. Mama! Ah. Ano paunahon na sila kay ano? Para mahuman dayon. Ildo. Ako nga. Ako ya. Kamu ka niya. Ayun na. Uy, Karibi. Ano nga, uy. Ra kayo na pagduwa rap, patas mo tanang pagkuha mo gipag. Pagdutso mo gib. Ay, Iya, angol man na iya. Ha? Ano? Ganyang odo, ganyang buntag. dai, dai. Aham.
Dali. Dali, uy! Ante noodles lay diha, no? Oh, na. Swantag sa bogi. Mana ka Andre kay nagkuan nagdigdig lagi ka Andre. Tara, sutan. Dayo! Shhh! Alin na! Madali na yun! Tawag ka sa Kaon, tikaro. Pagkakarong kaon. Andre, kuan niyang kuan pa kanang himuag panty ba? Kay madanya sa kuan. Bebe! Dansa kayo sa... Wala, sutan. Nga nga. Mana? Susang sipon Rio. Sipon Andre. Usa mo ka. Dali. Si tudlo. Hindi nga. Tumakaw. Mamawan, ngiti siya, ngiti. Hoy! BPO! Kau, lakaw. Andre! Malakaw din. Ngiti siya, Chim. Hoy! Lakaw ba? Sipot. Ma, di mo po lang nirang Hindi, mama. Down! Malala. Dili. Hala, wala. Bali na. Piske. Bila akong bunal, Bi. Ay, nalin lang. Garong sila lang di akong giunag hungi. Mabusog garong baka ganun matawag garong. Reklamo na ko magluto ko noodles. May akong anak kanini ay tutoy ay inday. Tutoy si inday ay na tutoy ay. Tutoy na lang niya ha. Wala. Abay to. Bangag. Oh. Unsay? Wala gusto siya balik-balik ko nangan. Si Alot Abchi. Wala man wala buong.